Sapnot man kayo, iduot imong kuan. Laway na lang nga, be. Laway ka hugawa, anak. Lawayan ka hugawa. Unsay hugaw imuha naman ang laway? Daan ko palagi. Tay, naay mong mama tira. Sa muka ni mo, oy, mayroon man kasi istorya, mahadlok mo ka sa akong mama. Di man ko tay kay nakalitan ako ba? Sorry na. Bala ka di, oy. Naay mong mama tira. Wala lagi, wala. Sa muka ni mo, oy. Di ba? Sorry na ba? Sorry. Na ba? Nakalitan lang ko ato mong mama mo. Musulod ko dahil, musulod ko ha. Di ba? Sorry na, day. Sorry? Okay. Pero, itusok sa ako, ari. Tusokon? Sige. Diharao. Tarungag pasulod, ha? Ako pa swabe, ka ni musulod lagi. Bantay ako isulod ha. Okay. Tarunga ba? Gahi masulod, uy. Say gahi. Taka gamay pa man kunig bangag day. O di man jud mo din gahi kay masulod ba? So, siya tarunga di habi. Oh, kay bangkong mapiko. Mapiko man mulumoy man. Oh, inigduot malumoy mapiko. Tuski gago. Kiga. Dito tapos kigang be. Siaro ka? Tarunga. Dewi bayi gitu skino. Kay gahi. Unsa na taon na ko? Gahi man kayo duot ni. Oh. Sige mapiko man. Tuski ga balik. Tuski man mapiko. Gahi dud siya mapiko dud siya ba? Oh. Paki. Putla na lang na, oy. Yapon ay pulos. Muna. So pagkasulod na nag-iputlo ni mo rin, wala ni gamit ang putlo ni. Isulog gani, putlo ni mo, usa mo ka. Di man yapon masulog, putlo na lang na. Wala, isulog lagi ni. Sige, kuwanda. Okay. Gahigit siya, sapnot ba? Grabiha naman na, oy. Di yapon ka kapasulod, di nanan ni mong edad, di ka kapasulod. Sulod lagi ni, isa ba? Hina isa ba? Kaya malumoy, no? Sama ka? Tarunga ba? Ang ginitsig ka ng sapnot man kayo, iduot imong kuan. Laway na lang nga, be. Laway ka hugawa, anak. Lawayan ka hugawa. Unsay hugaw imuha naman ang laway. Hugaw day na. Hugawa, di lang gulong nilawayan ba? Hugaw man kayo na. Laway ba? Sige na. Lawayan? Sige ah. Dandog na, bebe. Kana ba para matuskig yun? Kalas, gaw, di pa dyan ni masulod. Tarungag laway, uy. Dagana. Dagana, okay. Hugawa, iga. Hugaw dyan kahit. Tarunga ba, gipaningot babaya kog mayo ha, ganiha rakay ka. Ganiha rakay ka ba, wajud ka kapasulod ba, kapuya na nimo, oy. What sabay? Dali, man ka ikaw kung nagpasulod na limba, ikaw ba'y ka na mapiko ng imo ipasulod na limba? Suman siya eh. Laway na pag-ayo ba, para danlog. Nga, di masulod, oy. Bi, ako pasulod ani, bi. Naon ra ni, oh. Di ka kapasulod, kadako anang bangag sa dagong kabalong napatay tahion.